birthday, Sir Roy! And then, message. Ang nakuang message sa imuha is gold health o tagaan pa ka og mayong panglawas sa Ginoo og more birthday to come with you. Wait, asa na ringawan? Ayan, and message na mo sa imuha, Sir Roy, nung happy birthday. And padayon sa pagkamaayo o padayon po sa imuhang maayo sa isig kataw ug labi na sa mga katribo no sa pagsikripisyo sa imong pagluto diha sa pagluto aron ipakaon sa mga katribo. Daghan kaayong salamat sa imong pagsakripisyo nga ang mga katribo kanunay makakaon gyud tungod sa imong pagluto. Unya daghan kaayong salamat labi na ang atong mga katribo sa pagsabot pod no sa ako ang mga kaigsuonan ng mga katribo sa pagsabot kanunay sa pagpasensya ug unsa usahay di nato ma-place ang kini mga batasan sa among mga katribo usahay. So daghan kaayong salamat. Happy birthday. Di namin mangutana og pila imong edad kay medyo batan-on pa man gyud kagnaw. Batan-on pa man kay kagnaw. Ha? 27 na daw ka. 47. Yan 47. Gikan sa mo ang kuan sa in behalf sa tanan nga mga katribo nga naa karon din sa Cloud Marorin Forest. Kami na mo istorya sa imo og happy birthday. Ayan, thank you so much. Then padayon lang sa pagkamaayo niya, padayon sa pagpasensya sa mga kauban na mo mga katribo usahay kay usahay di gyud mi ma-please usahay niya sa pagpakaon nimo kanunay sa pagluto nimo para sa mga katribo nga mga staff nga trabante dinhi sa Cloud Marorin Forest. Daghan kay salamat sa pagsabot kanunay sa amo ang mga batasan usahay. Ayan, thank you so much. Yan, more life, more blessings and more good health and pati sa imong mga pamilya, sa imong mga anak, tagaan pagtaas nga kinabuhi aron nga makita pa kanila permente og ikaw po taas pa nga kinabuhi aron nga makasubaybay pa ka sa ilang pagdako, sa ilang pagyaman ug sa ilang pag-improve sa ilang kinabuhi. Ayan, thank you so much. God bless you once again. Happy birthday! Bye-bye.